Namalik tuwa na sa ilaw. Ito ato sudlanan. Tumo. Malik tong uban. Sayang mga gagmay pa. Saran tuh. Marasa alam. Alam. Oh, si daghunok lagi oh. Nga na. Reko balik. Ayun, yung pang TV talaga. Pang komersya talaga ba? Bayain para Fire. baka magtawa ka. Ay mo. Yan, oh. Mauling. Ano ang tagos? Lah, grabe ka. Daliyo. Degree ay. Karon may kinaraan. Ang bang. Chartino. Sa Di mo nagyuda.